Watch at your own risk. Ang mga sumusunod na eksena na inyong mapapanood at mapapakinggan ay char lang. Ganon. So hello guys, maadjong hapon kay hapon naman guys. Ito sa oras sa Alas Tres, Trantay City. So for this vlog, for this video, nanabot ang laing react. Niyang adlaw ka nag-react man tanong karon guys. Kabaw mo guys kano mag-react ta karon kay wa tay mabuhat tunon kay ako lagi tiil na wad ag paglaom. Tawag na tumbak mo ng way force ka ajo bay mga calcium diha. Man ako na mag-react ta sa isa ka vlogger nga sikat. Bago ka puti pero ang kasing sikat jud diha. Kanisa guys is na tagbilaran tagbilaran ni si John dyan na po sa Korea dyan 4 years jud bugo ano ni siya guys nga naghuwat og 4 years bugo nang subaybay dyan kana bitong guys kana naningkamot bito nga para makuan kagas ba mapansin kani dyan nang hala post kana may mga GCGC na interview mga GCGC hala nanan kakadyo ko wa mangyabong ko uy nako issue ninyo guys ni aging tuig ning chat kung kuya Glester o kuya Tiw ning chat ningon man si Jaog apil kunos mga GCGC kay para kung magpansin magkuman ning black man ko mo ning kay Tiw pero bahala kay black ko guys pero I love kay Tiw manang ampo ko kanunay guys kay ngunta magkita mi puhon-puhon po ba magakulab ko bahala lang po guys og makita na sa bintana si Jamo labay sa bahay oy kay Tiw bahala laman guys makita lamang ko niya ano mula bay bahala mula bay laman kay arang agang kasing-kasing bukhad kay ay adlaw guys nagdamgo ko nung kaya Tiw unja dam abi og tinuod jud ka aja guys grabe abi jud tinuod na grabe di man damgo ra tantanan grabe gusto ko din akong mata pero usa ko mata guys aja ana anja ta nang damgo ra man di ay tuso mo to mag-react na lang po ko sa video ni Kuya Glester Kapuno. So hello Kuya Tiw Kuya Glester unta magkita ta Kuya Tiw 4 years ako naghandom silingan naman sila puta Kuya Tiw taga kana ko taga ubay ko sa ikaw taga Korea do rapon para guarda siguro na 1 hour siguro bahion marang contact info grabe siguro mag-react ta alam mo ikaw screen guys ay dapat kid kay marag lugar-lugaran ay butang ng screening ya so hala Glester Kapuno nasa 358k subscribers so ginoo ko hapit mo katungas milyon ginoo mo kumpiyansa mo kay Tiw ang alang ma-react din sa mga vlog guys nindot ka adyo iyang mga kuan guys iyang mga the way siya mag-vlog guys nindot iyang mag-vlog siya kay karabing formal ra ramon sa guys nice po ka adyo siyang yapong kamera siguro po guys nice ka adyo ng kamera unja wala gito iyang edit guys o kabaw uso yung gamit yung edit nice po ka adyo siyang thumbnail iyang na kaya what's up this boy Tiw and welcome back to my YouTube channel nga nabito guys ang dyan man si Zanjag ako kay di ko ang dyan guys so what's up kitchat this boy Tiw makauna nga nabito ko guys unsa ang manin pag what's up kitchat dito dyan nakahuna po ko guys ano na dis ang nang Tiw ni sa kuha ang naka bagay po din sa guys ba dyan namili ko dali guys sa ijahang ko videos ari ko nakaingog wow itong prank bitaw nila guys itong inaway si Bunso bitaw katong inaway si Bunso Japit Kapuno prank gone wrong inawat kami abi na diri guys ang content nila ki prank abi ko tinuod guys abi ko ag i-prank dani guys si Japit sa pagkahumag ending ang kitiwas ang gi-prank nila ag silang kuan sila ni Jasper Amurin sila medyo malditog si katong na James Ukat mo to ilang gi-prank grabe trending ka sa puning kuanan maka trailer pag kaadyo kay abi jud guys si kuan ki prank ani si Japit kay nagsinumbagay naman jud tinuod dari inawat naman ko na ganrong ka nice pag kaadyo lang mga kuan pod na hilak-hilak po Japit ang dyan pa magilak-hilak dato lagi na prank ato lang guys si Jasper si Medyo kay si James Ukat ay si Medyo sa tuning gawas si kuan si Jasper na prank kasi si Jasper ning kuan naman ning maraming tabla at away ka ana wala gid tinuod guys kay sakit mo kay mga sursong titugod abi ko gi-prank lagi Japit ni Glester di man di ay sa job dai ko unja guys wala gid ko unja na kay nanilabay Suma na guys, nice ka adyo ijahang kuan guys.
Kana bitaw yang vlog guys, simple ra kaajo dyan. Nice kaajo. Daghang mga followers sining gawan. Gwapo pod. Siman pod. Wapo siya ni balik sa siman guys kay kuan. Murag na iyan ang naganahan ang pag-vlog ba. Unja hapit 358k subscribers na. Unja mga lagi po to guys, naghandom ko nga makakulab ni Kuya Glister kay naa man sila sa buhol ron. Wa man ni kuyog si kuan. Abi pa lang guys, maantag buwa ng isistos karton. So malagi to guys, naghandom ko magkakulab minit kay tiyo-tiyo kay naas taglaras kay tiyo-tiyo. Naras sa buhol ron ja. Kaya maning kuyog si Jaskuan sa nilang medyo malito sa Cebu. Manang maning kamot tayo bukurong guys nga magkakulab ni karon kay naas buhol. Sayang ka, judi ko magkakulab naras buhol do ra manang. Nangita ko paagi guys nga makontak ko ni Jan ampoy. Contact info dari mo chat po sa Facebook di man mga reply sila di gapon ko magud ang paglao man sig naghuwat ko sa time guys nga maabot ang panahon nga collab na so kaba mo sa ang feeling basta magka-collab mga sikat ako Japan ang tawag oh sige una mo sunod ra ko manihapon ako nung sa dugang manihapon. So nakandom si buo guys yung mga collab lagi nga nakita ko gue di pa lang pareha sa uban mga ibihatag number sa manang every watch na sa vlog ni Katiw-Tiw unay number ihatag we take dito suwat dito kay sayang ka jug time ng tawag ni hello tawagan dito tiksan kay deur ra guys Korea ra pero ba biyahe yung sus ban narama sinas kan unahan sa kanang si Katuna duura na adyo nang sayang ka adyo guys lagi manang upat katuig gal, upat katuig naghuhat, nag-watch. Upat katuig pusig pa ning kakay nga makakulab nila kay niaging year guys. Adto jud ko sa bilarang pujo, duo to time to duol pero in that time top sa Cebu, ang malasa ka adto lagi. Na ako sa bilang nitong time, pero sila na Cebu. Wait, klaro sa mga kinabuhi nga rin. Grabe jud. Kimurag kay tagaan kog challenge sa Ginoo asa ko taman na ni. Kunya. Makaron it's time to shine and shine kay naras buhol sila karon sa baa po ron panahon man it's time to shine it's time to collab guys sila sa buhol karon murag kahilakon ko karon nga sa kamera kaya nang imong una guys imong kasing-kasing nga magkulab na susunod ko kanos ama ka magkulab kay Tiyo-Tiyo Ginoo ko untag mo comment sa kay Tiyo-Tiyo ba nga sige Renz di ara witik gitso kay sadang ka adyo lang tayo makakulat ng sikat ng vlogger dyan gwapo pa gakso na ako pinapilit gakso na ako pinakulab grabe no bitaw guys sa tinood lang dyan guys gusto ko magkakulab makita man lang niya ba og maka unsa joy personal niya kay kita dyan naghandam di lang siguro pod ako guys ay nag-idolize or nag-support ni Glister Kapuno na po'y nagkaning watch karon mo nang tabang ko jud ambo guys nga murag para makita mi ba para makulab mi kay compare sa gud natog naong naho og naong ni ko ani Glister murag ako ibentaha gwapo ni kay sa kamera sa dares ka nang nay kuan yang pictures di kayo gwapo kay di man ko ang pero sa personal gwapo ni kay puti lagi gwapo jud ni tawhana man guys tama ko jud ang makita mi makulab mi tawhana kay bitaw guys ang kasing-kasing murag magkitagaan jug higayon sa Ginoo guys kay pabilin man silang Katiw-Tiw yan as taglara mo nang ako'y chance pero wala lagi po ko'y mabuhat guys kay wala po ko'y mga contact info nila kung mo message ko sa Facebook di man mang reply magunsa magbaktas ta adto guys dya atom tas Korea ayo mare barangay Korea asag bayan ng Glister Kapuno tara tunahan magtaka-taka tag adto pabuthan tag Armalite na baroy na ni jama tag adto atay permission na kuan tag mo tunog ta sa yuta sa tawag na trespassing na mo magtaka tag tunog sa bahay manang mga ko contact info jud kay sa tinuod lang
mga contact info lagi po nila. Ano di man sila mang hatog contact info ko eh. Kuya Tiyo, ginawa ko makita rin naman Kuya Tiyo, ginawa ko 4 years kung naghandom mo magkuhan mo kay more excited sa po ko guys. Uy, makita ning tawhana mga kulab ba. Gusto ko nila guys nga nang mauban-uban po ba kay dudo ko ra bagsiling na buhol. Ko naras Corella yan deres ubay dura ka. So kamay ko rin ampo guys makakita ko rin siya mga kulab man soon possible kay sayang ka doon nas buhol. So mora man sa to guys ang na-share ninyo marabutang kasing karon. So dahil salamat sa pag-watch ninyo sa ato lang po suportaan si Kuya Tiyo atong paabton sa 20 billion sa iyang YouTube channel. So please try ka po no. So nakita mo sa screen record. So daghang salamat og atay na po guys ang another reaction video sa ubang vlogger. So see you for another vlog. Bye bye. Sa mga ating bata. Uy. Bye.